Hello mga papang, maayong adlaw sa tanan. Welcome to my YouTube channel, Sam's Transformation. O ayaw na lang po mo kalimot mga papang no, pag-subscribe sa akong channel. Pindutan na lang po ang all bell para updated mo sa tanang mga videos nako nga i-upload. Dahil kini nga video mga papang, ako po nigi-upload sa ako ang FB page, Sam Villanueva. Palihog na lang po follow mga papang no. So karong takna mga papang, magahisgot kita o usa ka pasumbingay no, kabahin sa nagsugod man siya, nagistorya man si Jesucristo og kahoy no. So maghisgot kita kabahin og kahoy. Mayon si Jesus Christ kaniadto mga papang sa iyang mga tinun-an. Ang kahoy nga walay sakit mamunga ug mga maayong mga bunga. Apan kung ang kahoy masakiton, dili gayud siya mamunga ug maayong mga bunga. No, klaro kay mga papang, dahil niingon siya, ang kada kahoy o ang matag kahoy mailhan sa iyahang bunga. Dayon ipadayon siya pag-istorya mga papang, niingon siya nga ang maayong nga tawo magbuhat og mga maayong butang gikan sa iyahang kasing-kasing. Ug ang dautan nga mga tawo magbuhat og dinautan, mangilad nga mga binuhatan nga gikan sa iyahang kasing-kasing. Ug didto ni padayon na pud siya mga papang, niingon si Jesucristo, nganong nagtawag man kamo kanako og Ginoo, Ginoo, nga wala man kamo namati sa akong pulong o nagbuhat niini. Katong mga tawo nga namati sa akong pulong ug nagbuhat niini, susama sa usa ka bato o susama sa usa ka balay nga gitukod niya ang iyang balay dito sa bato. Dayon nikali siya og lalom kayo, dayon gitukod niya iyang pundasyon dito ug nagtukod sa balay. Inigabot sa unos, wala gayud na unsa ang maong balay. Pero katong nga tawo nga wala na mati sa pulong sa Ginoo gani o nagbuhat niini, susama sa tawo nga nagtukod og balay sa balas. Niingon siya mga papang no, dayon ipadayon siya sa pag-ingon, pag-abot sa bagyo o pag-abot sa unos, guba kining balaya. Dito na natapos mga papang no, ang pasumbingay ni Jesucristo nga atong Ginoong Dios. So kung i-relate nato ni sa atong kinabuhi mga papang, duha ka butang ang iyang ipasabot no, nga dinhi sa kalibutan adunay tawo nga maayo ug adunay tawo nga mga dautan. Dayon ang buot ipasabot ni Jesucristo mga papang, tani mao kini ang atong buhaton no, nga mga maayong butang ang atong pagabuhaton dinhi sa kalibutan. Susama sa nagtukod ta og balay dito sa bato, susama sa maayo nga kahoy no, dili masakiton nga kahoy, mamunga ug maayong bunga no. Susama sa maayong tawo, magbuhat og mga maayong butang nga gikan sa iyang kasing-kasing. Mao na iyang pasabot mga papang, nga sa ato pa sa atong lakaw sa kinabuhi matag adlaw-adlaw, dili man ta ingon nga perpekto, pero atong buhaton ang mga butang nga unsay maayo mga papang, unsay makahatag og kaayuhan sa ato ang kaugalingon ug kaayuhan sa ato ang isig katawo. Kay kabalo mo mga papang, walay lain ganahan ipasabot si Jesus Christ mga papang kung dili ang pagminaayo, pagbinuutan ug pagbuhat ug mga maayo niining kalibutana. Kay wala siya ni anhi dinhi mga papang para mo promote og mga dinautan nga binuhatan no, kung dili iyang gi-promote, iyang gisangyaw unsay mga maayong butang, kay mao kana ang iyang ganahan makita kanato
mga papang nga iyang hinimo niining kalibutana. So samtang naatin din kalibutan ng mga papang bisan asa man ta ng butang sa atong mga pamilya, unsa klase atong pamilya, unsa klase atong trabaho, asa man ta dapit, asa tagikan, kinahanglan atong hinumduman nga ang buot ipasabot ni Hesukristo, kinahanglan mamunga ta og mga maayong mga bunga kay tungod sa ato ang mga maayong mga binuhatan. So ato nang buhaton mga papang, dili na siya ingon nga ato dayon na murag magic no nga magbuhat ato na, dili na inana pod mga papang, kung dili maningkamot ta buhaton nato matag adlaw-adlaw, maminaw ta sa mga maayong reflection nga sa kinabuhi ni Hesukristo. Atong kanang pamalandungan matag adlaw-adlaw dayon magbuhat ta ug hinay-hinay sa mga maayong mga butang mga papang. Dayon ato ka na maangkon, ato ka na maanad ang atong kinabuhi sa pagbuhat og maayo, dayon ato ka na mapadayag sa usag-usa kanato, dayon ang uban pod musunod ni ana nga kung kita gabuhat una sa unsay mga maayong mga butang mga papang. So dinhi lang ko kuto mga papang, dito ra na human ang atong sharing mga papang, no? Daghan king salamat sa inyong pagpaminaw, sa pagpahulam sa inyong dalunggan, sa inyong mata, sa inyong kasing-kasing ug sa inyong presensya mga papang. Kani akong gibuhat mga papang, ako lang pud ni siya gipahinungod no sa akong kaugalingon ug kaninyo haron aduna tay mapamalandungan matag adlaw-adlaw mga papang sa ato ang kinabuhi. Maunsa man ka, makristyano man ka, ako Kristiyano, Katoliko, maunsa man ka, Muslim, Protestant, Aglipay, Iglesia ni Cristo, o unsa man ka Buddhist, ug uban pa nga mga reliyon ni ining kalibutan na kini alang kini kanatong tanan para makapamalandong kita sa atong matag adlaw-adlaw nga kinabuhi. Daghang kayong salamat mga papang. Kung ayaw na lang po kalimot usab sa pag-subscribe sa akong channel, Sam's Transformation, pindutan na lang po ang all bell para updated mo din ha, no? O i-follow na lang po ko sa akong FB page, Sam Villanueva. Anaara din ha ang mga link mga papang. Daghang salamat mga papang. I love you. God bless us all. Bye-bye.